sa atong lukop nasod sa Manila, giday karon sa mga kadaguan sa Philippine military ang malampusong pag-ikyas sa 75 ka mga Filipino peacekeepers sa Golan Heights. Niadtong Huwebes, ang mga Pinoy gipalibutan sa mga rebelde sa Syria sud sa 7 ka oras ug gihagit nga mo-surrender. Apan mibalibad ang mga Pinoy ug nakig-away sa mga rebelde sa Syria niadtong Sabado. Ang unang grupo sa 35 ka mga peacekeepers giubanan sa mga Filipino ug Irish forces paggawas gikan sa UN encampment. Samtang ang nahibiling 40 ka mga sundalong Pinoy nakaikyas sa laing UN encampment niadtong Sabado sa gabii. Samtang gingong nangatulog ang mga rebelde sa Syria, walay Pinoy nga naangol sa maong engkwentro. Sa Philippine Military Chief General Gregorio Katapang ni hulagway sa gibuhat sa mga sundalong Pinoy nga usa ka greatest escape.